Ibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usi ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Basyon ko ikaw pag-usab! Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Jess, Unsay problema ni Pining? nabalaka lang siya kang Cardo. Oh. Kung gusto kang pauli sa inyo, Martin, sige. Pero kinahanglan ko yugan ko ikaw. Ha? Kung dili ko pabalibad, Martin, duaon ko sab ang mga taong gipabantay ko dito sa maong dapit. May mga tao kang gipabantay dito. Natural. Kinalapostehan na mo og mga tao ang mga dapit nga posibleng atuan ni Sir Servando. Pero kuyugan ko ikaw aron masusi ko sab sila. Nakadungog ka bitaw sa gisulti ni Raji. Gikuyugan ni Ninong Jess si tatay. Unsa man sa ko iyang paulion dito, uy? Labing siguro importante. Unsa pa may importante? Ni ako din Labing siguro may mukontak niya. May mukontak niya dito para kang ng Pining. Oh, sa Ricardo? Para sa ihigala ang iyang buhaton. Pero si Sir Servando, hayan kuyog sila. Ay kabalaka, tuwas ni Ninong Jess. O gilisam kumpiyansa na ibaw kanina. Nag-inusara siya. Daghang mga sakop si Sir Servando. Mga armado sila. Dili ni mahimo pa ulo. Hey. Ay kabalaka. May mga kaubas Ninong. Daan ang may mga agents nga gibutang dito.
May nagbantay sa inyo. Tinuod ka? Tingalik sulti mo lang na. Ano dili ko mabalaka? Sila si Ninong Jess ang eksperto sa mga butang nga ingon ni ana. Nahibawas lang silang buhaton. Eksperto sab ang mga kriminal. Ay, nga di basang kusog mang kain kuba sa kundugan. Basag ko sila masuod sa una-una. Usaon naman lang kung maunahan sila. Gusto na, Mrs. Mariano. Ay napagunaw na ugon sa pa. Pila na lang ka-oras buntag na. Taas kayo nga itong adlaw karon. Mamahuay na ta. Pahuway na Martin. Dili na maabot ang ipaabot mo. Jess, nagmata ka pa di ay? Paring Jess. Dili ba kumpare naman ta? Tuod, kumpare. Ibangon ka man hinoon. Kay bulungan nga hangtod karon, wa pa sila balita. Sila? Kinsan sila? Ang mga gidestino ko din sa pagbantay din hinapita. Ha? Kanus alang? Kauban na to? Dugay na. Sukad nga gibiyaan ninyo kininapita. Doon na nagpaniid din eh. Unsa? Pero nga nung wa ka man makabalita. Ikasulti ko pa sila dayon na itong paingon din eh. Pero humaniad to. Wa na hangtod karon. Tingalig. Nabalakan ako. Tingalig may gika-enkwentro sila. Sila na tingali ni. Hello? Oh. Karon pa man mo kontak. Unsa? Hay dapita. Oh, muana ko karon dayon. Sila ang nanawag? Pre. Tara, ihatod ko ka sa Villa Mariano. Dili, anhera ko. Maghuwat ko ni mo din. Dili ka na mahimo. Kinalang ikabutang ta ka sa luwas nga dapit. Dali na pre. Ayaw ko sikang oras. May nakita silang mga kaaway. Tara, dali. Paulo! Magmata! Paulo! Mian. Ngano ka? Apin ako nawasan na ka. Giurom ka? Gilagay ko dam ko. Usay damgo ni mo. Paulo, si tatay hangtod karon wa pa sila makabalik sa ninong ug si tatay. Gingnan ko ikaw nga wakay angin kabalakan. Yun na pa. Kinsa ba imong kidamgo? Si Ricardo. Namiligro siya. Yan. Yan na sila Papa o si ni Martin. Si Raji. Dahil namian. Ano kang hibalik man sila ng orasa. Wala mo lang magpaabot o gayag. Mahinon nga niya na si Ninong. Kinalang adto na mo si Ricardo. Iuurang gato din si Pare Martin. Ayaw ninyo siya tuguti makagawa sa Villa, ha? Peligros palibot. Ninong, may damgo ko. Unya na ta magsulti, inigbalik ko. Mukuyog ko. Dili ka na mahimo, Paulo. Bago kang kasal. Dili may yung hatagan mo kahasol ang imong asawa. May kinahalang panabang si Ricardo. Unsa? Nangayasag panabang. Di pasakitan siya. Kinahalang maluwas na siya sa iyang kahimtang karon. Nahibaw-an na siya ni Sir Servando kung mao ka na. Nahibaw-an ang niya din ang iyang pamilya.
Nagdamgulan ka na si Paulo. Nahibaw kang di ordinaryo kung magdamgo siya. Ito pa. Di ba nga niadtong gidagit sila ng asusina o simian? Damgo sa di Paulo ang nakaluwas? Utang buot Ninong. Tabangan ta si Ricardo. Tigalig mauhay kita. Okay, sige. Paadtuan ko na lang og lain ang akong mga kauban. Tana. Unsa to? Si Cardo tinakpas pagtutugyan ng NBI? Hayo sa karon. Nakatutol ka? Ayaw, dili nato sultihan ang pamilya ni Cardo. Usap pa damgura ang tanan. Hayan dili tinuod. Kanus akang di matinuod ang damgo ng Paulo? Dili sa tingali na sa tanang higayon. Manginaot lang tang usa ni sa mga panagsang higayon nga dili matinuod ang iyang damko. Sa matinuod o dili, mas maayong dili mahibaw si Pining. Tingalig mo samot na ang problema kung manggawas na hinuon ang tanan niya mga anak din sa Villa. Ay, may maayog. Mga tuog tagbalik. Paitan niyo eh. Yung takatarog ka tuog. Sige na. Paway na lang dito, Reggie. Pero di na ko matuog o balik. Hapit na mohayag. Magkuhat na lang ko sa ilang pagbalik. Bida. Anong si Paulo? Gitugutan nga makakuyog. Niya ako Ikaw ang gisaligan ni Papa mo nga magbantay namo. Bali na noon eh. Imbis si Paulo ang magbantay sa iyang pamilya, ako na'y noon. Kura katutol pa unta ko sa dapit nga kagidam ko ni Paulo. Siguro kung ikaw kay iyang dadon. Lagi. Sige na. Gets na nako. Sorry na. Daas larang napita. Konfirmado. Og naabihag na si Cardo. Kinahanglang makuha o mamatay nato si Cardo. Pati yun, boss? Kinahanglang pa bang usbon kong mando? Dili ko gusto og palpak. Busa aron mas siguro nato. Mas asayod nga patso na lang si Cardo. Aron siguro di magapiyait kung asa tatago. Boss, di ito mo piyait, boss. Usa pa, magkinahanglan tag tao. Kung pati yun si Cardo, musamot nga, magkagamay lang ta. Kinahanglan na to siya, boss. Siya ang swito din eh. Mas dali ang makasibat sa panabang ni Cardo, boss. Sige. Kuha ano siya. Siguro talaga ako na kinsa man ang mga kaagkuha niya mahurot sa pagkahanaw aron huwag mo gawas ka informasyon. Nakasamot. Kung dili mahurot ang tanan, si Cardo ang sakripisyo. Sige lang. Sundan ninyo. Siguro ko sabi nga huwag makagawas ka mabuhay ikan ng ilang nahimutangan. Sige lang. Siguro kang mauning dapita ang naimutangan ni Carlo, Paulo. Sa akong damgo, o Ninong. Mausap kining dapita ang ilagingon ako. Hello, Basko. Niya na Miss Dawn. Nakuha ninyo ang ans dinakpan? Unsa'y dili mo sulti? Unsa? Dili makasultig tarong? Dili masabot. Oo, unsa'y gibuhat ninyo?
Unsa gitrabaho aron mutugan? Hunungan ninyo kana inyo gibuhat. Dili siya tinuod ka kaaway. Unya lagi ta mag-istorya. Musuod na mi. Ninong? Nagduda kung si Cardo ang ilang dinakpan. Gitrabaho nila may si Cardo aron makuhaan og impormasyon. Mo di nga nagpakitabag siya. Ay kabalaka, gibadlong ko na sila. Kaditan. Hello. Musuod na kita. Amping lang. Wa ta makasiguros palibot. Mga buto, si Ricardo. Ipatay nila si Ricardo. Polo, pagsud! Ito na, may exchange of firing. May mga kaaway sa palibot. Take cover! Take cover! Wa na yung mga buto. Nahilom na. Pwede na tamusod. May sakit na yung ginagpalay. Gugna ninyo! Gugna! Secure ng area. Sige, ablihin na inyong pultahan. Kinalang masusita kung naa ba sila sa sud. Oh my God! Si Basco! Kumusta, Cardo? Pasensya na na. Nadugi wis pagabot. Oh, ako. Karon, dugang tinungod, Cardo, ha? Unsay gisulti mo sa mga tinugyanan sa NBI nga nakadakop nimo? Usa! Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuhat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.